Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguha. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo may kaayuhan. Sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Mayang adlaw sa tanan, ako nagalaom ug nagampo nga namo karon sa maayo nga kahimtang. Padayon ta sa ato ang series, topical series mahitungod niining bulan sa gugma or Valentine's ang mas familiar nato. About love, gugma. So now, magampo sa ta sa dili pa ta moadto sa unahan. Ginoo, salamat nini nga panahon higayon nga imong gihatag nga din kami makatuon sa mga pulong. Tabangi matag usamahan din amo kaning masabtan ug amo ang maaplikar sa matag usa namo ka kinabuhi nga nagkinabuhi uyon sunod diha kanimo. Tabangi kami o Dios tungod kay tao lamang kami, wala kami mabuhat kung wala ang imong nga tabang. Takos kang daygon og pasalmatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Again, karon magisgot kita og gugma gihapon tungod sa ato ang topical series. Og kung nakasubay mo sa ato ang topical series, karon ang ikaapat, ang una, gugma alang sa Ginoo. Ikaduha, gugma alang sa pamilya. Ikatulo, gugma alang sa uban. And then karon atong paghisgutan, ikaapat, gugma alang sa ato mga kaaway. So disclaimer lang, ato alin ni klaruhon nga walay labot si Satanas nga ato ang paghisgutan diri nga kaaway. Do part siya, importante nga atong sabton nga usa siya sa mga rule
nga kanang uhimplo jud nga kaaway apan sa atong subayon diri atong isgutan gugma alang sa kaaway. So dili sad ingon nga higugmaon nato si Satanas. So dili siya inana ang pagpasabot or dili siya applicable sa ato ang pagkasgutan karon. So now ako ang balikon ang kaning kaaway usahay kita makabaton og kaaway og usahay dili ta makabalo or makasabot nga kita po di ay ang kaaway. So now, aton to i-apply love for God. Ang Ginoo nagingon diha sa Santiago 4:4 nga kita mismo kaaway sa Dios kung nahigugma ta sa kalibutan. So kita sa una nga panahon, wala ta nakaila sa Ginoo, wala ta nakaplag sa Ginoo, kaaway ta sa Ginoo, kita ang kaaway. Ikaduha sa pamilya, ato makita karon nga panahon is ang divorce is dili siya legal diri sa Pilipinas. Apan sadly na ato ang makita na gitawag na to broken family, in which ang bana og asawa is nahimo og kaaway sa usag-usa. Ang ato makita is kanang dysfunction family. Present ang bana og asawa ug ang anak apan wala sila nakasabot, wala sila kabalo, wala sila nagbuhat, wala sila nag-function sa ilang role o responsibilidad. Ingon nga asawa, ingon nga bana, ingon nga anak. Dysfunction family. Even sa ato mga batan-on karon, mas malipay pa sila makig-uban sa mga barkada ngadto sa gawas kaysa sulod sa panimalay. So sadly kaayo nga nahimo ng marebelyoso ang mga anak, nahimo ng manag-away ang naa sa pamilya. O bisan pa man, ato hinumduman, gugma alang sa uban. Ato hinumduman, pag niagi nga Domingo, wali ni Pastor Nico, Good Samaritan, kinsa man ang akong silingan. Panante, ang tinuod nga pangutan na, angayan ba ko nga tawgon og silingan? Masilinganon ba ko? Like inana. So, usahay, uban, ang atong kontra is atong silingan, ang kontra is ang uban usahay kita pod ang mahimo nga kontra. Ug sa katapusan og atong hisgutan karon is kaning gugma alang sa kaaway. So kini mag-involve siya og relationship, mag-involve siya og conflict, reconciliation, forgiveness og peace, kalinaw. Og atong hisgutan karon mag-focus ta sa kalinaw. Tungod kay ang kalinaw mura siya og result or mura siya kinatibuk-an na managkontra, enemy, kaaway. Ang nagpatunga nila is ang kalinaw. Bisan pag ibutang nato ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga karang nagitawag na tog di madag pasaylo. di jud madag pasaylo ang iyang gibuhat na ginana na mga kinaraan ba. Di ginamadag pasaylo na bisan pag managkaaway sila pero ana sila sa kalinaw, nana ang ato ang paghisgutan karon. Ug aduna tay tulo kanag lahi nga bersikulo. Marcos 9:50, Roma 12:16 ug unang Pedro 3:18. Akong pagbasahon mo niya ang ato ang mga passage nga ato ang paghisgutan karon. So now, una Marcos 9:50, ang asin maayo apan kon kini kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man ninyo pagbalik sa lami niini, pagbaton kamog asin sa panaghigalaay o panagdinaitay. Roma 12:16, ang ngaya pagtagad ang tanang tao, ayaw kamo paggarbo kundili dawata ang ubos nga buluhaton, ayaw kamo pagpakamaalam. Unang Pedro 3:8, sa katapusan, usahan ninyo tanan ang inyong mga hunahuna og pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaloy-anay og pagmapaubsanon kamo. Andos ang panalangin ng daan sa mga pulong. So now, before ta mo dive sa kani nga mga bersikulo is ato sa nga hunahunaon atong ibutang sa atong alimpatangan agin kalinaw. Ang kalinaw is dili ni siya natural lang. Kundili ang kalinaw mo ni siya ang tawag nga response
gikan sa broken nga kalibutan. Nasayod ang tanan nga ang kalibutan is grabe ang infected sa kaning tawag na tog sala or sin. Grabe ang intensive nga effect sa sin diri sa kalibutan. And then ang kalinaw is usahay dili na siya posible. Na mga sitwasyon nga example mga country nga magubat is lisod kayo tanaw na to ibutang na to sa picture asam ni dapit ang kalinaw nga atong makita inana ang ato ang ma-describe sa kalibutan. So but again dili ni siya natural lamang kundi response ni nato nga diri sa kalibutan nga broken. So now atong i-examine diri ang mga bersikulo sa akong gibasa ganiha Marcos 9:50, Roma 12:16 ug 1 Pedro 3:8. Kini nga mga bersikulo is nag-remind ni kung unsa ang kalinaw. So dili lang ni siya idea, dili lang ni siya ingon nga gisulat lang, kundi dili command sad ni sa Ginoo. Kita gitahasan nga mahimo tang kini gitawag natog peace bearer, peacemaker. Kita ang magdala og kalinaw. So now ato sa nga hibaluan. Mao ni ang unang nga punto nga atong hibaluan. Ang kaning the fall of man. Ang pagkalaglag sa tao ug ang pagkawala sa kalinaw. So now, again, akong balikon nga kita kaaway sa Dios kung nahigugma ta sa kalibutan, kung wala pa ta nakaila diha sa Ginoo. Mao ni ang unang nga butang, ang kaning initial nga state sa kalinaw. So, gibuhat sa Dios ang kalibutan perpekto. Nya na ang Ginoo maayo, perfect. It was good. Nya na ang Ginoo sa pagbuhat niya sa kalibutan. So, naadira ang kalinaw. Hapsay ang tanan nindot sa pagbuhat sa kalibutan. Nindot ang relasyon na ay kalinaw ang Ginoo ug ang tao. Si Adan. And then naabot pod ang babay, si Eva. So nindot kayo ang ibutang nato good perfect kayo ang kalibutan sa pagbuhat sa Ginoo. Ug dira nato matawag nato ang kaning word nga peace, shalom. Mo siya kinatibuk-an nga dili siya ma-describe og one word lang ang kaning gitang tog shalom tungod kay wala ni siya nagpasabot nga walay kagubot ang shalom or peace, dili siya nagpasabot nga walay presensya sa kagubot kundi nag-imply siya nga naay kinatibuk-an, naay kanang completeness, kanang kompleto o kanang well-being, perfect jud siya. Mo na gitawag natog shalom, mo na gitawag natog peace. So sa tanang area sa atong kinabuhi, ang kaning gitawag natog peace or shalom is na ani spiritual, relational, maayo kay ito ang relasyon sa uban, labi na sa physical usab. So inana ang ato ang makita diri nga gitawag natog shalom. Kompleto, nindot, hapsay pagbuhat sa kalibutan. So adunay tulo ka butang nga ato ang makita dire. Una, kalinaw with God, peace with God. So ato makita si Adan ug si Eva is nag-enjoy sila, directly sila, fellowship diha sa Garden of Eden. And then walay kahadlok, walay kaulaw, walay separation, anaa ang kalinaw. Ikaduha, peace with one another. Kalinaw para sa matag usa si Adam og Eve gapon, si Adan ug si Eva is perfectly harmonious sa matag usa nga nagkinabuhi og fully known og kanang fully love sila sa matag usa. Ikatulo is kaning peace with creation. Aduna sila'y ibutang nato kalinaw ngadto sa mga mananap, ngadto sa kanang nature ba. Dili man kaluha karon nga dili man ka pwede mo mag-alaga og layon. Pwede siya na mga train pero imposible kay mag-alaga kag kobra sa imong balay, mag-alaga kag crocodile isod nimo sa imong kwarto. Di walay kalinaw ana. So apan sa una nga panahon ni Adan og ni Eva, balance ang kalibutan. Perfect,
grabe nagdominyo sila ang nagdala og balance ang tanan. Nindot aduna sila peace, aduna sila kalinaw. Mao na ang state sa kalinaw sa tao sa pagbuhat sa kalibutan. Apan kaduha ang paghagba kaning fall o pagkawala sa kalinaw. So now, aduna gihapon tulo ka butang nga ato ang makita nga ni-exist in which ato ni mabasa sa Genesis 3, chapter 3, na ngadto ang whole nga story, ang pagkahagba sa tao or ang pagkahagba ni Adan. So una, na separation sa Ginoo. So si Adan ug si Eva is nakasala sila, and dinitago sila gikan sa Ginoo. Tungod kinabati sila nga guilty sila. Og atong makita nga sa una is nindot ilang relasyon. Nindot ang relasyon sa Ginoo ug sa tao. Nindot adunay kalinaw. Apan karon tungod kay sa ilang sala, na broke na separate na, nalayo na sila, na destroy na ang kalinaw. Mabasa nato sa Genesis 3:8 hangtod sa 10. So now, ikaduha, nanay division. So gikan sa Ginoo og tao, karon division na pod ni Adan og ni Eva. Aduna sila nakasala sila, ang nakita nila nga hubo sila, naulaw sila, naa sila sa brokenness, naa sila sa ilang experience sa ilang relasyon. Ito na mabasa sa Genesis 3:12. At nakabato na sila og division sa matag usa nila. And then nahimo na sang conflict ang creation. Ato nindot pa kayo ang harmony nila sa mga hayop. Nindot pa kayo kay perfect, buo pa man. Apan nakasala sila, nahimo ng conflict na nila ang creation. Dili na sila amigo sa bitin, dili na sila amigo sa lion, basta unsa pa na nga mga serpent. Labi na dili na sila amigo sa mga yuta, mga inana. So atong mabasa dira sa Genesis 3:17 ug 19 nga si Adan need niya maghago para muhatag og abot ang yuta para sa iyang tanom nga motubo. Inana dili na siya balance tungod kay naseparita, na broken, nawala na ang kalinaw gikan sa Dios. So now, ang sala mo'y nag-destroy sa kalinaw sa tanang direksyon sa ato nga kinabuhi. Diha sa Ginoo, diha sa ato nga pamilya, diha sa ubang mga tao, bisan pa man sa binuhat sa Ginoo. So now, nahimo kitang enemy sa Dios. Pinaagi ni nana na separate ta sa Ginoo. Mo nang ang peace, ang kaning kalinaw is importante kani siya nga theme diha sa Bible. Tungod kay nag-address ni siya sa consequence sa fall, sa restoration, nga nabalik ang kalinaw. Nguna ang central nga aspect nga gibuhat ni Jesus Christ ibabaw sa cross. Siya ang solusyon nga gihatag sa Dios Amahan. So na ikaduha, mao niya ang kaning command. Gikomanda nga be at peace, kalinaw sa matag usa. Ingon man bisan pa ngadto sa ato mga kaaway. Again, extension sing Satan. So Marcos 9:50, ang asin maayo apan kini kawad-an sa iyang kaparat. Unsaon pa man ninyo pagbalik sa lami niini? Pagbaton kamog asin sa panaghigalaay o pagdinaitay kamo. Magdinaitay, dili magdinaotay. So now, gicommand ta sa Ginoo. Mao ni ang una nga butang atong makita diri. Asin diha sa kalinaw. So now, para atong mas masabtan ang context ini nga ang kaning asin is gigamit siya sa una nga panahon. Ang context niya, ang gamit niya is nagsimbolo siya og preservation. Nag-preserve siya sa usa ka butang, bisan unsa pa man, kaya niya nga i-preserve og ang purity. Naghatag siya og pure. Kani pure gid ni kay inasin na ni like mga ginana ilang nga context. So igamit nato sa pag-preserve sa food like inana. Example, ginamos. Ni daghan kay asin. So samo sab sa ato nga kinabuhi ingon nga makristohanon. Nagpreserve po ta sa kalinaw. Kita po ang nagdala sa kalinaw ug ang panaghiusa. Ang asin naghatag og flavor
sa pagkaon usab. Ang kalinaw mausad unta ang maghatag og flavor sa ato ang kinabuhi. Ngadto sa matag usa, ngadto bisan pa ngadto sa ato ang kaaway. Dili marites kun dili nindot ang flavor nga mogawas. So now, ang pulong nga asin, dili lang siya kay seasoning, dili lang siya kay preservatives, kundi nag-preserve siya sa unity of the body of Christ. Yang gi-enhance mura ba taga-buff ba ang ato ang relasyon sa matag usa. Kung dry ka tong relasyon sa matag usa, apan anaa ang kalinaw, anaa ang asin kumpara sa asin. Mas mulagsik pa, mas munindot pa ang atong relasyon sa matag usa. Mo na ikaduha, ang peaceful nga command. So now, gikumanta nga be at peace sa matag usa with one another. Mo ni ang direct nga metaphor sa asin usab nga ato ang nga makita. Dili siya suggestion lang ni Ginoong Jesucristo, kundi command or sugo ni Ginoong Jesucristo nga baton tagalinaw sa matag usa kanato. So now, makita dire mo ni ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo in which nag-reflect sa kalinaw o relasyon sama ni Ginoong Jesucristo nga ang gipakita. Iyan pahigugma dire nato. Walay sagol nga atik-atik, walay sagol nga kanabang plastic, kundi tinud anay, intentional, nag-reflect na ay kalinaw sa relasyon, dili gubot. So now, ang kalinaw is mo siya tambal sa guba nga kalibutan tungod kay giguba man sa sala. So now, ang peace, wholeness, akong balikon, wholeness, na siya ay harmony, balance, o dili lang siya kay walay presensya sa kagubot, kundi fullness po siya diha sa pagkamatarong, dira sa sakto nga relasyon. O dira usab, nag-connect ang atong relasyon sa Ginoo. For example, kanang mag-restore og usa ka mahalon nga building, kanang gitawag natog historic nga building nga naay damage, need nga i-restore. Ang kanang builders dili lang kay i-cover niya ang mga liki-liki, dili lang kay yang tabon-tabunan lang inana, kundi i-restore gyud niya ang structure sa iyang original nga condition nga kung kaya mayo kini nga builders ibalik gid unsa ang condition sa mao nga building. So inana usab ang kalinaw sa Ginoo mao ni nagtangtang sa tanan nga conflict nga nahimo kita og kaaway. Mao ni nagtangtang sa conflict og nahimo kitang na-connect pag-usab, pagbalik diha sa Ginoo. Wholeness, hiniusa pagbalik sa Ginoo. So kita tinawag ingon nga peacemaker. Magdala og kalinaw diri sa broken nga kalibutan. Tungod kay ang kalibutan na broken sa sala apan gi-restore sa Dios. Ikatulo, ang harmony, ang ato mabasa sa Roma 12:16. Makita nato ang humility, pag mapaobsanon, og harmony in peace diya sa kalinaw. Ako pagkabasahon diya sa Roma 12:16. Ang aya pagtagad ang tanang tao, ayaw kamo pagpagarbo, kung dili dawata ang ubos nga buluhaton, ayaw kamo pagpakamaalam. So now, atong makita diri, mapianobsanon og nasa harmony. So now, una, unity in peace. Atong makita ang kalinaw sa panaghiusa. So, nagtawag si Pablo, sulat man ni Pablo, nagtawag si Pablo sa mga magtotoo nga dapat atong i-root ang ato ang mapanobsanon o panaghiusa tungod kay mao ni ang gugma, mao ni ang gipakita ni Ginoong Jesucristo, mao ni ang gikuman ni Ginoong Jesucristo. Nag-emphasize dire nga ang kalinaw dapat i-share nato unity. Nga ang kalinaw dili lang kay nato lang, kundi share commitment sama sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Wala lang kay naging selfish sa Ginoong Jesucristo, kundi maari siya sa kalibutan iyang gi-share ang kalinaw. Inich mao po na ang purpose sa gospel nga ato ang gidala karon, nga ebanghelyo nga gibit-bit karon. So now, ikaduha kaning key to peace is humility.
ang kaning mapanubsanon jud mao jud ni ang magdala og kalinaw. Bisan pa og unsa ng klase nga kagubot, example ay mga sakyanan, motor og sakyanan nakabangga, and then naay mapanubsanon, gamay ra jud ang tsansa nga like muisog or makig-away dayon kundi makita nato nga naay kalinaw basta naay magpaubos. Mao gina ang pinakasayon nga ato ang masabtan. Basta naay mo paubos, naadyoy kalinaw. Sa mga usab nga gipakita ni Ginoong Kristo nga si Ginoong Kristo nagpaubos nyari diri sa kalibutan. Iyang gidemonstrate kung unsa ang tinud-anay nga magpaubos. Ato imaginon, hari ka, minaog ka para lang pinakaubos kaayo. Nagina ang atong makita dire, ato ang ma-appreciate dire pinaagi sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Ikaapat og katapusan. Ang peace is nag-reflect siya sa work ni Ginoong Hesukristo. Ato na mabasa diya sa unang Pedro 3:8. Kung pagkabasahon, sa katapusan, hiusahan ninyo tanan ang inyong mga unahuna og pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaloy-anay og pagmapaobsanon kamo. Atong makita dire nga reflection unsa man ang gibuhat ni Ginoong Kristo. First, si Christ is mao nga ato nga model sa kalinaw. Sa Isaiah 9:6 nag-ingon si Ginoong Kristo is mao siya ang Prince of Peace. Siya ang Prince of Peace. So dili lang kay inana lang, karakteristik lang siya nga peace, kundi dili na pa nay langkob nga mga karakteristik usab mga nag-reflect kung kinsa si Ginoong Kristo. Makita nato nga nay harmony, makita nato nga nay sympathy, makita nato ang panaghigalaay, brotherliness, makita nato na ay kindness, makita nato na humility. Mo na mga virtues nga to makita nga model sa Ginoong Kristo sa kalinaw. Bit-bit ni Ginoong Kristo ang grasya ug ang kalinaw. Ug dili lang kay kana, buot ni Ginoong Kristo is mao'y nagsumpay, nagreconcile kanato pagbalik diha sa Ginoo. Kaduha, ang tinuod nga kalinaw is ato ra makita ni Ginoong Kristo. Posible ra jud nato makita ang tinuod nga kalinaw diha ni Ginoong Kristo. Gitawag ta nga mahimong peacemaker tungod kay kita mismo nakasinati og tinud-anay nga kalinaw. Adunay tulo ka butang nga pwede natong i-apply sa atong matag usa ka kinabuhi. Una, ato usag sure kung at peace ba ta diha ni Ginoo. Kumusta man atong kinabuhi? Tinud-anay ba kita nga Kristohanon? Tinud-anay ba kita ni duol diha sa Ginoo? Mapanobsanon ng kasing-kasing, abli ang kasing-kasing andam sa pagdawat ni Ginoong Kristo. Mao nang una nato nga i-apply sa ato ang kinabuhi. Atong unahon, ang kalinaw, connect bata. Ado na batay at peace ni Ginoong Hesukristo. Ikaduha, atong iporsyo ang kaning ato yung paningkamutan ang kaning mapa-inobsanon, humble or kaning humility. Sa tanan nga relasyon, kung adon na lay mo paubos, wala joy ingon nga dili makahatag og kalinaw. Kung adunay mo paubos, naa joy kalinaw. Mo pa nang hagit nato sa matag usa nga ato ang batunan kita mapainobsanon. Ikatulo, mamahimo usab ta nga kamao mo pasaylo. Sama ni Ginoong Kristo nga nagreconcile kanato, nagpasaylo kanato, kita usab batok ngadto sa laing tao, batok sa atong nakasala ta or ngadto sa atong mga kaaway, nakapahiubos ta. Ato pong tihungaon nga kabalo sad ta mo pasaylo, kabalo ta mo duol nila, mangayo ta og dispensa or mangayo ta og sorry. Naghapoy pagpaubos sa atong kagalingon. Sama na, ato yung makita diri nga kana tanan reflect na kung kinsa si Ginoong Hesukristo nga ato ang galagaran. Again, nakabaton ta og kalinaw sa atong kinabuhi tungod kay
na experience na nato ni Ginoong Hesukristo. Gibuntog ni Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan o sa Ginoong Kristo ang nagdala sa kalinaw, maong kita mahimo usab nga tigbitbit o kanang gitawag natong peacemaker, peace bearer ngadto sa uban. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Magampo ta. Ginoo, salamat Ginoo, nag-remind sa imong pulong about nag-reflect ka o Dios kung kinsa ka. Ikaw Ginoo ang Prince of Peace. Salamat o Dios nga padayon ka Ginoo nagapasinati sa matag usa namo ka kinabuhi. Ngayon sa mga matang nga maabot sa mong kinabuhi, kamao kami o Dios ang mosalig diha kanimo. Adunay mga kagubot among batunan ang kalinaw sulod sa mga kasing-kasing tungod kay amo kining nabatunan og na-experience tungod lamang kanimo og diha kanimo. Salamat o Dios. Wala ko masayad Ginoo sa matag usa ka kinabuhi. Matag dalunggan og kasing-kasing nakadungog karon. Wala ko masayad amahan kung ana ba sila sa kalinaw sa ilang kinabuhi. O Dios, tabangi ubani sila. Tuguti mong balahang Espiritu Santo Ginoo nga magapanlihok sa ilang kinabuhi nga sila usab maanaa sa kalinaw. Sama nga ikaw Dios nagportrait ug naghatag sa tinud-anay nga kalinaw. Padayon ka Ginoo nga modaygon alagaran takos ka sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Join our regular Bible study groups. Talk to our pastors and church leaders to learn how you can join. We invite everyone to our prayer meeting on February 27th at 8 p.m. Let's come together as one church in prayer. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship every Sunday at 2 p.m. A place to connect, grow, and walk together in faith. CBDTI fundraising activities are still ongoing. Let us continue to support the mission in faith and unity. Come and be part of the praise and worship team. We're looking for vocalists, musicians, sound and tech volunteers, and projection or media team members. No stage experience? That's completely okay. We train. We rehearse. We grow together. Because worship isn't a performance, it's a ministry. You don't have to be ready. You just have to be willing to learn. Volunteer and sign up now. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box of the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.